Mga ka-idol, maayong adlaw kayong tanan. So, nga to ang video karon, di ako ron diri sa bukid. Uy, relax asa ko. Wala pa man mi nagsugod sa amo ang klase sa mga dikar. So, mananaw sa tag mga insekto guys, mga ka-idol. So, kuyugi ko ninyo sa kung pananaw karon og mga insekto diri sa bukid. Nagkalain-lain nga mga insekto. So, tana. Nakakita na mo ani nga insekto ha? Sabi niya kabalibuon, lain kay siya naong. Tagas kay balibo. Ay siya basol, insekto diri sa bukid. Ano siya eh? Mawahay jud ang pagbasol. Ano siya insekto nga ud. Guys, kaila mo ani? Ud nga tilas. Grabe ka katol ani niya. Ano? Laina nignaw. Lahi pud siya atong basol. Ini siya maroon na mga sungay-sungay. Grabe. Nagkalain-lain ang insekto diri sa bukid. Guys, lain pud siya nga ud. Pagkadaghanan niyag sungay. Namay daghang tunok-tunok ang iyang lawas. Nagkalain-lain jud ang mga insektong od diri sa bukid. Katol gihapon ni siya. Laina ni naong guys. Naputos jud siya sa mga tunok-tunok. Manay madapat sa kumpanit ang lakra ng iyang mudot ng iyang mga tunok. Karong panahon na daghan kayong od diri sa bukid. Mga insektong od, mo ni sila. Kinisad sila ni siya nga insekto. Kasi insektong taklong. Naasay sungay. Nakaon siya sa dahon sa misitas. Nilingig sa kayo siyang tan-aon guys. Kamang na siya. Pero dili ni siya mamaak. Ito guys nga grasshopper. Sus. Kaon nila ang mga dahon. O anad guys sila. Tugdon sila sa sagbot. Naglaray din sila. Anad kay sila o. Pahikap na jud. Kasi daghan kayo nga grasshopper. Bagong gipiso guys. Grabe daghanan nila o. Siya grasshopper sa gabi. Gabi nga kana ang manlagway. Pagkadaghanan nila o. Nga bago pa dyan silang gipiso. Mga grasshopper. Lupad sila. Anad kaayo. Nangaon sila sa dahon. Ano siya nga insekto. Mga grasshopper. Grabe kadaghan. Insekto dari sa bukid nga grasshopper.